Ori ni bayaw ko, mabalin mo isalay. Huwag man butchog. Sali na mamay. Agkalaan kami ati na bayaw ko kahit. Mabalin amanong. Kapuro pa katawa magiji-vlog ko. Yan taramidag butchog, tama pakatawa mo't suda. Mabalin kayo mga umuliti punti kayo manong. Tapos lumagto kayo. Kasjay, mabalin na jay. Un manong, mabalin na jay. No saan ka? Agtaray kayo na nakalabaw. Bayaw, tapi papanantay ah. Ijay na eh. Tinagta. Basta, ijay na eh. Yan. Bayaw, pag na, di na talaga ti papanantaya. Nanganitan, ijay na eh. Makain inuma ko, hindi na wala makadano na eh. Asidagan, intakit din. Puro ka man bayaw. Sila nang iturturungam kanya ka, nabanbanu ka ka. Un bayaw, asidagan. Kamu game cellphone mo, di tumawag ka kumaan. Awang garod number ko kanya da. Nya garog sirbi na ta cellphone mo. Pagbuy-buyak tibakan rin. Hilig ka lagi cellphone na yan. Sa bagay, tatakalag ka cellphone. Dula amin, ti mapampansin mo. Siyempre mapampansin ko, makitkitak. Nay, baro ta cellphone mo Nagtakaw mata. Nagtakawan, pinag ko ng inyak, agtatakaw. Eh, mahalay ko ba? Dati ka, magkwarta ma. Impatulod na to, iyanak ko, bayaw. Siya bayaw. Amam garod nga gamitan na ta. Dagpay unay garod kabisado. Talaga ama din makabisado. Eh, dati nga cellphone mo ka, mutulay ti baterya na. Mutulay. Kasla baterya ti kutsay. Nagdakilan. Dok lang bayaw. Kabayaw, kanayon nalata luklukunan. Nagmay ka gamin nga lukon bayaw. Nagguwapo ka gamin ka. Talaga bayaw? Gwapo na kwa? Namati ka bayaw. Lukon ka garod. Panay tumit ti kalukwan ti amaw. May ka cellphone mo bayaw. Dagorod Facebook mo. Adda abayaw, pagbubuyak garod ti bakan race. Talaga? Sino garod nagaramid ti account mo? Dimsay, suna ti nagparamida. Talaga? Siguro adot ti chat mo. Kachat nga. Kasano mo tayo bayaw? Apay madimpa mo ajay. Di messenger. Maditoy mo garod bayaw. Suruan na man. Namayat siguro ajay. Madin bayaw. Kamadi ka makaturog. Chickboy ka pa imay. Sige na bayaw. Suruan na kong. Agbuyak alad di Facebook kan di YouTube na may mayat pay. Sige man lang garuday. Nya pa garod ti bibuyak tinta cellphone mo bayaw. Ado bayaw. Ada JNG TV. Masong TV. Bakan Race. Butchog TV. Ado mo lagyan ti bibuyak ma bayaw. Kanta pa bibuyak mo sa bali bayaw. Nyaman ang tidarat na panunok mong bayaw. Awan. Baka kami nagbuy-buya ka pa iti cartoons. Tugyan man ng timang loko kanya akong bayaw. Yun na nga tinamayit na pagvlogan. Pagdamit ko man namayat ko na content. Bayaw. Ay, sino ata na Paumaymot ka niya ta. Sino bayaw? Ata na Nakutong. Nakutong. Madin sa mga manganay. Nakutong. Kitaam na kaluklukmag. Ay, pambayaw. Baka mabising. Kasla tagalahog ka ata bayaw. Sige mga yabang. Hoy, palitaw. May kamandi tayo. Apay na amom na palitonagan na bayaw. Niya laki ni bayawin niya. Ay, mading makit-kita. Nagkutong na Puro kalukwan ti amom bayaw. Kaya manong masong. Apay niya bandak. Ay, kamamuna ka may palitaw. Una manong masong. Patatoy bayaw mo kasi sikat kayo ito'y baryo tayo. Iya balong. Di ba tagalaod ka? Manong, tarakenak ni Daddy Baat. Taragan na ka ni Baat. Aji kadwa na ka na yun ni Andres. Un manong, apay kapisado yung soda. Una balong. Kabisadok dagay duwa. Niya karot tinagan mo balong. Siyak ni Butchog manong masong. Butchog. Naggalas mo tanagan mo. Madibagay. Kaya niya garod bagay na nanagan niya bayaw. Un manong masong, nyagarti bagay ko nanagan.
Palito balong. Mas bagay mo nga naga. Palito. Di ba inakot to nga dyan artista manong? Bayam suna butchog. Loko-loko atin na bayaw ko kahit. Nakukurang na. Diyan nong. Sa bagay ah. Ngangani mapanje mandalo yung ating butchog. Ata ka man ng bayaw. Apay apan di mandalo yung manong. Agtrabaho. Maday, sir da di hospital, di mamurmuryot na tao. Ay, mamurmuryot kan manong. Maday, mati kan tumat ti bayaw ko. Di ba bayaw? Mamati ka kanyak butchog. Mamurmuryot atan na eh. Agkaalaan kayo nga talagang nagbayaw ah. Ikaw na. Numaminsan natin nga bayaw ko. Kada mala murmuryo natin kahit. Tal na ka man bayaw. Aw mo timbaga na kasjay. Pinagpakasti ka gayang palitaw. Kapag niya tirantam tao. Birbiro kakti lugar na mabalin pagblagan manong. Ha? Vlogger ka? Kasla di mabuy-buya mi di Facebook, butchog. Un manong, karugrugik pa lang ag-vlog. Apay nahilig kayo mutlang ti agboya ti Facebook manong. Kapag niya ti pamaga na di Facebook mo butsaw. Pamagat. Ang pipili ko lang manong, nada pamagat na. Nadali butchog. Basta. Tas di ajeng. Butsog TV ay nagan na yung Facebook page ko manong. Butchog TV. Naggalasmutin ba di bagay? Naggarod bayaw. Tanaglip magsuna. Anang arti na mait na nga nagan ko yung Facebook page manong. Dapat. Palito TV. Tanagkutong ka. Loko-loko ka talaga manong masong. Abaling kan sa isalit yung vlog ko ah. Talaga butsaw? Mabalin na kisalay? O rin ni bayaw ko, mabalin mo isalay? Huwag man butchog. Sali na mamay. Agkalaan kami atin na bayaw ko kahit. Mabalin amanong. Kapuro pa katawa magigi vlog ko. Iyan mo taramidag butsaw. Tama pakatawa mo't suda. Mabalin kayo mga umuliti ponte kayo manong. Tapos lumagto kayo. Kasjay? Mabalin na jay? Un manong, mabalin na dyan. No saan ka? Agtaray kayo na nakalabaw. Nadalim butchog. Nagluko ka magkanya kang butsaw. Kinibayaw ka o. Niya magurod taramidin na. Aramidok so na nga. Unano nga, duwindi manong. Uling nga pasit ng butsaw. Unano lagarutin. Duwindi pay. Tal na ka man bayaw. Punay mutan nakabasitin butchog. Sige nga rin manong. Manakpay. Mabisina kun ka. Di taklip-lipatan nga ipalo ha. Kung butsaw, ipalo da ka. Naluko na tansa ni butsaw abayaw. Garod. Tanggarod din bayaw. Nadayo ba ti pagnanta? Tansa mo, mut-mut talang dagi nga duwa.